Wala na pakya sa pagpasigarbo sa hiyas ug maanindot na kay naiyahan ang mga misamisnons pinaagi sa pagpadala og mga representante sa nagkalaing-laing beauty pageants sa nasod ug sa tibuok kalibutan. Ubos lamang sa lideraton ni Gobernador Bambi Imano, daghan na ang nagrepresentar sa probinsya nga nakasungkit sa mga nagkalaing-laing ganti sama ni Miss Philippines Earth Water 2018, Miss Virginet Chi, Miss Philippines Earth Air 2019, Miss Ana Monica Tan, ug si Miss Intercontinental 2021, Miss Cindy Obeñeta. Mailhan lamang nga powerhouse sa mga beauty queens ang probinsya. Sa gipahigayon na virtual flag raising ceremony sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental ni aging Enero 24, 2022, madasigon nagisangyaw ni Gobernador Bambi Imano ang dakong plano sa probinsya sa may daog na Miss Cuyamis 2022 na si Miss Annabelle May McDonald. Last year, we conquered the continent with Cindy Obeñeta. I am now again asking for your help. We conquered the continent. Next, let us conquer the universe. Gipasalig usab ni Gobernador Bambi pinaagi sa Provincial Tourism Office na gipangaluhan ni Attorney Jeffrey Saclot nga andam nilang suportahan ang tanang lakang ni Miss McDonald pagkabot sa gilaumang nasyonal nga titulo. Nasayran nga magsugod ang screening alang sa Miss Universe Philippines karong umaabot na Pebrero 2022. Gawa sa tibuok nga suporta ni Gobernador Bambi, dako iyang pagsalig sa kaanyag ug kaintelihente ni Miss McDonald nga dako kaayo ug puruhan nga makabot ang tinguha niini nga makasalmot sa kompetisyon ug makuha ang titulo alang sa probinsya sa Misamis Oriental. I hope that we will be able to once again bring home the bacon. It's not a long shot. Ana is very pretty. Ana is very talented. And Ana is very intelligent. She is actually very a good shot at actually at Miss Universe. Ang dakong pagsalig nga giubanan sa dakong suporta gikan sa probinsya sa Misamis Oriental mooy hinagiban ni Miss McDonald sa iyang biyahe aron makuha ang titulo na Miss Universe nga gilaumang makabot dili lamang alang kaniya apan alang sa Misamis Oriental nga mas may ila pa aron padayon ang pag-arangkada sa paglambo sa turismo nga mooy flagship program sa pamunuang Imano. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Jassy Andaliasa alang sa limpyo ug matarong na panggobyerno. Padayon Pilipino.